Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Tawgan ako sa pangan nga Rhana. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan sa aking puso. Recorded by X Thunder Gaming. Rhana, take this ring as a sign of my love and faithfulness to you. Natagag ang singsing. Asum to. Tora. Sorry. It's okay. Abi ni Morana, kadto nga pagkahug sa singsing, kung sa kinaraan pa malas baya to, na ako na yung mga pagsuway nga moabot sa inyong kaminyoon. Mama gid uy, mutuong manon ana. Bitaw ma. Normal naman siguro nga naagi mga pagsuway pero nahibaw man may duha si Rhana nga bisag unsay mahitabo. Di gud mi magpada sa problema. Di gud mi magbuwag tungod kay mahal kay namo ni Rhana ang usag-usa. Sakto gid ka Han. Han, magusto na mo katuig, sukat na makasal, pero ang tudron, wa pa magkipuntay baby. Maulikihan. Unsa ka kung magpa-check up ta? Mabaw ang mattress ni mo, Mrs. Dili siya basta-basta makaproduce. She needs more rest and take vitamins if willing siya magkaanak. Mau ba, Dok? Yes. Salamat, Dok. Han, nakadungog ka sa gisulting, Dok, ha? Kinahanglan mo pahuway ka o moinom po ka vitamins. Buhatin ako tananahan. Ara makakita pa sa itong liwat. Han, manangit ko ba? Nami seminar. Unya mga 3 days ko mawa din eh. Okay ra ka kung ikaw rang usa ang mabilin din eh. Okay ra Han, uy. Masuri mat sa tas Ruben din sa bay, so dili ra ko magmingaw. Basta pag-amping biya dito ha. Yes, Han. Ikaw po. Ay, pasubrahin nagkaluag ng bana ni mo, day. Kay bisag ninyo na mo, no? Nay, baguno, nabagi kayo na snil. Ikaw ang giday. Pinangga og mahal ko sa kumbana. And dako kog pagsalig niya. Mao pa. O, sige, mao magkaha. Nga, kano sa mga isang uli, ha? 3 days man wala sa seminar. Mao ba? Han, basig madugay kong uli ron ha? Kay meeting na mo. Ha? Meeting? Di ba bag-ura mong nag-seminar niya, meeting na sad? Mau lagi. Ay, dagkan kay changes sa office good. Mura man yung mga bagong ipang-hire eh. Nga, kinahanglan lang pag i-training. Mao ba? Okay, sige, amping. Ikaw po, Han. Ano ko paabot ay panihapon ha? Kaon lagi mo. Si Ruben man akong ligang bayot. Ano man ka ha? Hello? Day, asa si ni Alron? Meeting nila, day. Nga nangita man ka? Mo ba? Meeting? I-text na ako ni mga kung himutangan ron, ha? Ay, ikit pagdugay, day. Aniya, day ko. Kung mahimo, paghabal-habal na lang. Ha? Tanawag ni mong maing laki, day. Tanawa. Oh, tanawag mo maing laki ba na, oh? Naikuyog na yung babae. Unya, mo na yung meeting? Ha? Nga, unsa man? Ha? Barog lang ka? Unsa may bato ni mo, ha?
Doolon ako sila. Recorded by X Thunder Gaming. Neil? Rhana? Oh God! Nasakpan na kasi mo asawa. Tiyata, mahimo ba? Amo lang sa akong asawa. Unya ako. Unsaon man ko? Pauli lang una. Dili ko skandalosa nga pagkababay. Mang mamauli tas ato og ato ta mag-istorya. Rhana. Kinsa tong babayhan na? Kabit ni mo? Oh, Sultihi ko! oh. Sorry. Diring nabuhat ni Nimo. Tungod ba kay dili ko kahatag og anak ni mo? Wa ka mo tubag. Sumaog gitingali. Rhana. Mabdusit. Kanisa lang ko ni mo gibuang. Sorry, Rhana. Sorry. Dili lalim ni mo gihatag sa kong gibati, Rondil. Naiba ako. Kunin mo, please. Nagkubuwag eh. Neil. Ay, hindi to lalim ng imong sitwasyon dahil sa inyong kaminyoon. Pero, bilib ko nimo ha? Tungod sa imong kay strong, bisan gibinuangan na ka, pero nakadig hapon kag dawat sa ilang anak. Tuwad kinakita na ako nga nalipay si Neil, day. And, nahibaw man sad ko nga dali ko makahatag niya na nga kalipay. So, sabay katungod na ako nga mapugong, diba? Hala! Dako kag katungod kay asawa ka, oy, naunsam taong kay. Usa pa, ang kaminyon is not all about happiness. It's accepting your flaws and imperfections as well. Day. Han, si Ethel nanawag. Okay na ito bago na ko. Yeah, sure. Go ahead. Thank you. Hello? Unsa? Sige. Muan ako, magpalit ko tambal. Sige, bye. Ngano? Han, okay na ka kung atuuno na akong bata. Taas ko nung kay Klanet. Palitan ako tambal. Mao ba? Oh, sige. Thank you, Han. Bisa ng tinuod, misakitan ko. Pero dali ko gustong idaw imong kalipay, Neil. Ano man imo lang ipada ang bata sa inyo? At least, in that way, di na kinahanglang magpundo si Neil dito sa ilang ni Ethel. Bitaw, day, no? Trust me. Daghan kayong pwedeng mahitabo in just a matter of seconds. Day. Tinuod ka, Han? Okay na nimo? O, lagi. Nga nang dili good. Anak man na nimo.
sige, sige. Akong inon si Ethel nga okay rin mo. Han, ikaw na'y bahala sa bata, ha? Mula ka una ko ganiyot. Magpalit yung snacks na to. Sige, Han. Ay, hindi ka di ay kalimod, no? Nga anak yun siyang ni Neil. Kay na, oh, search ka, pigig kayo. Ay, Neil, cute. Maulagi. Ka-cute. Ay, Maya. Maayo! Ay, sa manon. Kaya subaan na. Ay, Ngigan ni mo, no? oh, Ethel? Mayo kay nakailakan ako. Kugos-kugos pa ka sa kong anak. Ambi na! wala, oy. Pwede ba unya na lang ni mo kuha ng bata kung maabot na snail? Pero kita magbuot man ka. Nga ako may inahana na. Hoy, hoy! Hinahinayan ang tingog mo, ha? Kay skandalusa ba ni mo, ay? Kawa ni mo yung mayong batasan doon. Much kay kasi mong dagway. Ayaw pag-apil-apil bayuta ka, ha? Hala! Og mas maayo na masayod mo nga mabdos ko karon sa ikaduha na mong anak ni Neil. Ah! Unsa? Ginoo ko. Dili na ko, Neil. Sobra na kayo kasakit imong gibuhat na ako. Rana, Han, super. Lasad! Kung tinudanay pa imong sorry na ako, na utan imong usbi pa. Pero Neil, ikaduhang higayon. Ikaduhang higayon nga imo na sa siyang gipamabdusan. Rana, sino ako, Han? Sino ako? Pasaylo asad ko. Pero makigbuwag na gid ko nimo. Oh, Rana. Onya, magsige na lang kag ingon ana. Dili ganahan mo kaon. Nak, asawa ka. Mas dako kag katungod sa imong bana. Oh, nak, naunsa ka man, ha? Lain na akong kabuhi, ma. Uy, dili ka kamabtos. Unsa, ma? Magpalit ta og piti aron makasiguro ta. Ma, positive. Positive, ma. Mabduskit ko. Karon, mas naana kay rason nga angay nimong bawion ang imong bana. Ma. Nga na niya ka? Niya ako nang bawion ako kumbana. Oh, Rana? Mahimo ba? Ayaw na pang-ambisyon? Doon na may mga anak. Mabdos ko. Og ikaw, hunong nas pagsamok sa kumbana, ha? Kitingali ato ka mahugs prisuhan kung tinod-unti ka. Dili magkakabot mawad ano ginahan imong mga anak. Rana, Kabitra ka. Asawa ko. Nagkabalik ini sa kumbana o karon nga naa na may anak. Mas na-feel na ko ron yung pagpangga o pag-atiman. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Kaagi ni Rhana na taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo awit nga nagulahan sa aking puso. Ang mga kaagi gibahatan no do sa radyo ni Jelly Haka ugabos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusab mga higala at mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papera sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot